Gibaha ang pipila ka barangay sa Alabel, Sarangani. Human milapaw ang tubig baha sa usa ka protection dike gumikan sa kusog nga ulan. Pipila sab ka mga kabalayan ang nangaguba atol sa hitabo. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. May gabi sa tanan, mao ni ang sitwasyon diri sa checkpoint pasulod diri sa Alabel. Gibaha ang sapa sa barangay Maribulan, nag-awas. Gibaha ang duha ka purok. Giluno pa na sa tubig baha kining PNP checkpoint nga nahimutang sa National Highway sa barangay Maribulan, Alabel, Sarangani mag alas 10 sa gabi gumikan sa kusog nga ulan. Gani makita nga parisuray na sab sa paglabang kining pipila ka mga sakyanan. Ang maong tubig baha mipadulong sab sa pipila ka kabalayan sa maong barangay. Busa nagpahigayon na og rescue operation ang otoridad sa maong lungsod. Karong adlaw kini na ang itsura sa pipila ka mga kabalayan gumikan sa baha. Mao kini karon ng sitwasyon dinhi sa barangay Maribulan kung asa makita nato ang mga residente nagtinabangay sila sa pagtanggal sa mga gapnod nga naanod gumikan sa baha. Sagad sa mga gapnod, mga saging, mga kahoy nga mihapak sa ilang mga kabalayan. Ug usa sa mga problema dinhi wala kuno sila tubig ug kuryente. Di gyud maayo kay grabe daghang kay nangaguba nga mga balay nya perting lapuka sa mga balay. Apan ang gikaguol sa uban, dunay pipila ka mga kabalayan ang naguba gayud gumikan sa baha. Sama sa balay ni Nurhaya Adam, wala gyud siya nasalba nga gamit. Ratol kaayo ba? Among nahitabo, wala na mo makuha ang mga gamit namo. Miskin isa ka mga gamit wala. Ang mga kahoy na hapak gikan didto diri paingon sa moa. Wala may mapuy-an. Tabangan mi nga makausab og balay nga naa may kapuy-an og siyempre, kauno na mo karon, unsaon naman. Wala mi kaunon, mga kardero na mo, tanan, nahurot. Atol sa itabo, doon say pipila ka mga hayop ang namatay diyang nalumos sa tubig baha sama sa kalabaw ug kanding. Sumala sa Alabel LGU, anaa sa 800 ka kabalayan ang apektado sa maong pagbaha gikan sa tulo ka mga barangay nga mao ang Maribulan, Kawas ug Pag-asa. Doon say matud pa nga nasamdan nga gilayong gipatambalan. Siguro kung household ang atong pintahon, di lang guro ni mo ubos-ubos siguro sa mga 800 ka household. Balay lagi na akong kwintada lang sa kaya wata kabalo basta isa kabalay na ay upat or kapamilya ang nagapuyo. Diri mi kahapon nagrescue nagi na mga nasamdan. Ang dako nga pagbaha epekto matud pa sa naguba nga protection dike sa maong lungsod. Na may protection dike din nga gihimo wasak yun. No, wasak yun. So I hope na in the part sa DP nga mahimo gid nila kanang lig-on nga trabaho ba nga butangan nila og kanang lawom nga kanang steel, no, i-steel mating sa nila mga palawoman ba, no, and then itaas gid nila ang protection dike. Anana sa gym sa Alabel nga gihimong evacuation center ang ubang mga apektadong residente ug gihatagan na og pasiunang tabang sa LGU. Padayon pa ang rapid damage assessment and needs analysis sa MDRRMO aron masuta ang kinatibuk-ang ihap sa mga apektado sa pagbaha. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.